So, nakakoy quick question sa mo ha. Asa ka mas mo prefer? Sa lami nga way sakit o sa sakit pero way lami? Asa mo mas mo prefer? Sa lami nga way sakit o sakit pero way lami? Lami nga way sakit o sakit pero way lami? Okay, unsa may mas imong ganahan? Lami pero way sakit or sakit pero way lami? Sakit pero way lami. Nga naman. Kaya mag-usam ng sakit kung dili lami. So, Miga, unsa may imong pilion? Lami pero way sakit or sakit pero way lami? Lami pero way sakit or sakit pero way lami? Kuan. Sakit pero ay lami pero way sakit. Nga naman. Kaya hindi mo ganahan masakitan. Okay, what's your name? Adeline. Adeline. So, Adeline, I have a quick question for you. What is it? Asa ka mas mo prefer? Sa lami nga way sakit o sakit pero way lami? Katong first day mga gisulti. Nga naman. Ganong lami nga way sakit man. Oh, lami nga man sakit. So, Kay ganahan ko guys sakit, ganahan ko glamian ra ko. guys, quick question para sa inyo ha. Asa mo mas mo prefer? Sa lami nga way sakit o sakit pero way lami? Sa? Lami pero way sakit or sakit pero way lami? Lami nga sakit siguro eh. Nga naman. Kaya nga no, kung magsakit ra ka, di ka ganahan, di ka lami ang waday, pain ra. Okay kayo. O ikaw, unsa man ka? Ari ko sa sakit nga lami kay di ba nagsakit na naman ka apila sa nimo kalami. Ikaw te, unsa man? Gano sa sakit nga lami. Nga naman. Ay ano ba good boss? Unsa na ka lang. Ganahan. Ka magbahay o di. Ako'y pangutana nimo. Asa ka mas mo prefer? Sa lami nga way sakit o sa sakit pero way lami? Unsa ganito? Sa lami nga way sakit o sa sakit pero way lami? Sa lami nga na sakit. Nga naman. Kailain man good ng kuan, di ka lamian pero sakitan di ay ka. Okay kayo. So, ako'y quick question sa mo ha. Asa ka mas mo prefer? Sa lami nga way sakit o sa sakit pero way lami? As balik ka ra gud ang question. Sa lami pero way sakit or sa sakit pero way lami? Katong nailami na lang. Nga naman. Kay ganawa lang, ganahan lang kag lami. Okay, sorry. Asa ka mas mo prepare? Sa lami nga way sakit o sa sakit pero way lami? Sa sakit na way lami. Way lami? Oh, nga naman. Bahala way lami basta sakit-sakit. Oh, pero nami gamay pangutana nimo. Asa ka mas mo prefer? Sa lami nga way sakit o sa sakit pero way lami? I prefer lami nga na sakit. Nga naman. I feel like if ever you wanna be satisfied, it should be through pain. Oh, drowned. Okay, Christine, ako'y gamay pangutana nimo. Asa ka mas mo prefer? Sa lami nga way sakit o sa sakit pero way lami? Unsa tayo mo? Lami nga way sakit o sa sakit pero way lami? Sa way sakit pero lami. Nga naman. At least lami, di ba? Ano yung mga name na to? Ako dahil si Glorina. Maurice. Okay, Glorina and Maurice. Nari ko gamay pangutana ninyo. Gamay ra kini siya. Sa lami pero way sakit or sakit pero way lami? Lami pero way sakit. Nga naman. Diwasa. Ano ba? Gukdon na eh. Gano'n. Sa to?
Lami pero way sakit kay murag gugma ba? Lami mahigugma. Pero di ta gusto nga masakitan so mas prefer ta nga lami nga way sakit. Okay, very good kayo answer. Okay. Lami nga way sakit. Nga naman. Kay lami na makapasa nga way tuon-tuon. Okay. Asa ka mas mo prefer? Sa lami nga way sakit o sakit pero way lami? Mas papilion ako ang kuan. Dili dahil like lami nga way sakit. Nga naman. Kay unsa man magsinakit kanya wa pa joy lami. Lain guys pamina mas mayo nga gilamian ka. Nya wa pa joy sakit may nang tupong ba nga patas ra. Oh, okay, kay dumag ba? Sa atong pangan. Ako dahil si Anthony Christian Condi. Okay, so Mr. Condi, naari kong gamay pangutana nimo. Asa ka mas mo prefer? Sa lami nga way sakit o sa sakit pero way lami? Sa lami nga way sakit. Nga naman. Sama ra sa pagkaon lami pero di ka masakitan. Asa mo mas mo prefer? Sa lami nga way sakit o sakit pero way lami? Sa lami pero way sakit. Nga naman. Kay asa nga di ka makafeel og sakit pero bahala nagway. Ikaw. Ikaw, kaya ano mo? Way lami pero sakit kay kuan something ano kay sakit siya ma-challenge ka ba din. Bahala way lami at least na challenge mo sa. Agay ka to. Okay, So guys, sumo na nga mo pag-interview no. So si Dan ang atong gihimo nga sa tawag na host siya for today. So ako ang nag-video. Pero success kayo guys, daghaning cooperate. So that was it. Don't forget to like and subscribe. Mag-YouTube siya pohon. So support lang ta. Yeah. Peace.